Ang tema nga atong ipili mao ang gugma, garbo o panaghiusa isip lungsod sa lubihid. Ang maong tema nagsimbolo sa tinuod nga batasan sa lubihid nun. Usa ka pabatasan og panimuot nga nagpayluna sa katawhan, liderato o komunidad nga nagtinabangay, nagtinahuray o nagmahalay. Gugma. Gugma sa katawhan, sa serbisyo o sa lungsod. Ang gugma mao sinugdanan sa tanan. Dili malungtaron ang usa ka lungsod kung walay gugma sa isig katawhan. Kini ang gugma na nagpalihok sa serbisyo nga way pagpili sa tabang nga way palos o sa paningkamot nga walay kanin. Garbo. Ang garbo sa atong kultura, katawhan o kasaysayan. Ang garbo dili lang pagpasigarbo. Kini pagpaila sa atong kagikan o mga kalampusan isip lungsod. Kini nga garbo nagtukmod nato na ipakita ang atong talento, produkto o kultura. Nga bisan gamay nga lungsod, dako ang kapasidad o kaiso. Panaghiusa. Panaghiusa sa katawhan, sektor o henerasyon. Ang panaghiusa may haligi sa kalinaw o kalampusan. Walay kalambuan kung walay panaghiusa. Sa panahon karon, mas nakita nato nga mga proyekto o serbisyo nga nagmalampuson bunga sa panaghiusa sa tanang sektor. LGU, barangay, simbahan, eskwelahan, negosyo o komunidad. Bisan pa ang nagkalilahi ang atong prinsipyo, relihiyon o kahimtang sa kinabuhi. Nagkahiusa ang tanang alubihid nun sa usa ka tumong ang kaayuhan sa lungsod o sa sunod na henerasyon. Kini nga selebrasyon di lamang sa katahong sa atong kultura o kasaysayan, kundi usa ka timaan nga buhi ug lig-on ang espiritu sa pagkaalumignon. Hangtod sa sunod nga araw, padayon ta sa pagtinabangan, sa pagserbisyo o sa paglambo isip usa ka komunidad. Mabuhay ang katawhang alubihid nun. Daghang salamat kung magkita-kita kita sa ika-86 nga araw ng alubihid. Pinangga ko ikaw, alubihid.